Si Jesus, kung mabalik na, andam ka na bang kuhaon niya? Mientras wapata niya balikan, pangalagan mo tarunga. Susiha, pagalagan mo niya. Ang marumba o takhaw na ba? Kung di tarong tarungan na, kung tinarong padayon na. Pagalagan mo susihan, mientras wapag yun yata balikan. Kung gitiyaw-tiyawan rani mo siya, pagalagan mo di gantihan niya. Pagalagan nga para kaniya, pagtrabaho nga ikalipay niya. Kung kuwaon ka, siguradong okay na, kay gilagarag tarong ni mo siya. Pagkataon sa pamilyang gasimba, sa simbahan sila manimba kaniya. Patago sa kanila mutugyan na, si Jesus rang sundon niya. Magdala sa simbahan ugasan niya, maghala ng pag-awi sa pagkanta, magampo sa Diyos, magapangaliya, magpaabot sa pagtuman niya. Pagalagan mo lipay ba, susiyag hayot kung mauba. Kung dili pa karon gano sa pa, buhat na kini naron okay na. Pagalagan mo gantihan niya, ganti nga langit ng gasa. Corona raba ang isulo niya, ang ulo mo purong-purongan niya. Ikaw sa sala naglunang pa, igsoon ko karon pagbago na. Wala na'y panahon nga maglunang ka,
sa tanas, maning kamutan niya. Maglunan ka pa sa pagpagkasala. Gusto pa ba nimo nga maglunan pa? Igsoon ko karon pagbago na. Pag-alagan mo okay pa ba? Si Jesus nalipay ba? Pamilya ng alagad magkaniya. Basinong ikaw ra ang gasimba. Pag-alagan mo kumusta na? Imo bang gialagaran siya? Ni gatuman mo, may madawat ka ba? Basin bayaw, wala ra. Basin bayaw, wala